Okay, good morning to all my viewers and followers o sa mga kagalaan ako, brethren and friends. Ani sa Facebook. Salamat ining kabuntagon ginuulay no sa nga panahon nga iyang gitugang nato sa atong pagtuon ining balaan yang mga pulong ug bug-os ni mga tambag nga niya sa iyang balaang kasulatan. Salamat sa Holy Spirit nga nagmando sa mga tao, mga balaang tao sa Dios niya itong unang panahon, mga manalagna o iyang mga apostoles atong Ginoong Kristo nagmando pero masulat kini balaang kasulatan. Uban sa panghinaot nga unta dugangan panyag daghang mga adlaw nga atong kinabuhi ni glabutana amusangko kita pagtuon sa tibuok nga matuoran o ang tanan managpakakabot unta sa paghinutso kamo tuyo sa atong Ginoo sa 2 Peter chapter 3 verse 9 sa inyong Biblia. Ining adlaw akong ilison kaninyo tungod sa isaad sa Ginoo nga may tungod sa sulban ni Daniel sa larawan nga gitanggo ni Nabucodonosor nga tulo ka bahin nga sa larawan unya giyang panghingalan tanan mga gingharian pas katapos ang gingharian dinapit sa tiil nga mao na to ang nabahin nga gingharian no? Roman Empire itong panahon na unya sa Daniel kapitulo 2 versikulo 44 ingon Daniel nga sa adlaw niya ng mga haria ang Diyos sa langit magtukod og gingharian nga dili mauyog dili matarog dinhi sa kalibutan ug muna hinungdan nga ang katumanan ini mao ang gingharian sa atong Ginoo iya na ang gipaampo gani siya mga tinun-an nga gingharian sa langit nga maanhi sa yuta. Suma sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 ngayon. Pag-ampo kamo sa ingon ini amahan namo nga sa langit pagablaan unta ang imong ngalan panhia ang imong gingharian sa langit dinhi sa yuta matuman unta imong pagbuot dinhi sa yuta. O muna hinungdan pag-abot ang katumanan ini pag-abot man sa itong Ginoong Kristo nga magtukod na siya gingharian nga sumala sa gitagna ni Daniel ipasidaan-daan ni Daniel muna sa Lucas kapitulo 16 versikulo 16 sa inyong Biblia ang nasulat diya mingon nga ang mga manalagna ug ang kasuguan milungtad hangtod kamhuan kanyadtong panahon na giwali ang gingharian sa langit ug ang mga tao nagasulod ninis linugsanay kay wala kasabot kung unsa mao gingharian nagtungo man nga building no so ang hinungdan nga atong si John the Baptist kay nag-una ni sa atong Ginoo mo ni sinugo sa tugon ang bagong tugon ang ulit tapos ang tugon tumano na sa kaliwat ni Abraham sa ulahin niya ang saan niyang kaliwat mao nga tong Ginoong Kristo and then nag-una niya si John the Baptist mo na mabasa sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 1 antun sa 2 no? nga tingog nga nagasinggit andaman niyo ang dalan sa Ginoo tulira ninyo ang iyang agianan ang Ginoo nga inyong pangita maabot ug ang sinugo sa tugon kinsa inyong gitinguha maabot na siya maabot na ang kaliwat kang kinsa maghimo ang Dios ug walay katapos ang tugon ngadto sa kaliwat ni Abraham sa ulahin niya nga mao nasulat diya sa Genesis kapitulo 17 bersikulo 7 din ana ni antong panahon na giwali si John the Baptist pag hinulsol ka mo, kaya gingharian sa langit, haduon na. Sa samang pagi, Mateo 4,
ang atong Ginoo sa Kristo miabot sa nga nagwali, repent for the kingdom of God is at hand. Unya iya pang gipasidaan ang maong gingharian maabot nga pag-abanan og gahom, nga dunapay na nagtindog, nga nagbarog, nga dili una katilaw kamatayon hangtod ang maong gingharian, makita nga idubanan sa gahom. O bisan sa mga Buhat Kapitulo 1, versikulo 8, ina niya ang iyang mapustulis before siya musaka sa langit nga makadawat kamo gahom sa diyang pagakonsaran kamo sa Espiritu Santo ug kamo mahimo unyang mga saksi nato gikan sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug hangtod sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ug agi katumanan ni mga Buhat Kapitulo 2. Katumanan usab sa gisaad sa tong Ginoo kang Apostol Pedro sa Mateo 16 bersikulo 18-19 nga ikaw mo si Pedro, si babaw ni bato, tukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili makabuntog kaniya. Ug hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. Kinsay pagabugkuson mo si yuta pag-iisipong binugkos dito. Kinsay paglugan mo din si yuta pag-iisipong linuagan dito. Ug ang katumanan niya mao gihapon, kingdom ug ang iglesia maura na siya. The same sa gingo na interchangeable katumanan niya mga Buhat Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 47. Kay sa 1 ug 4 gikonsaran sa Espiritu Santo maong gahom. Gahom gikan sa langit. Ug unya sa 47 gidugang sa Dios ang mga diya sa iglesia ang mga nangaluwas. Naluwas gikan sa diha na nagpabautismo sila sa kapitulo Buhat Kapitulo 2 bersikulo 40-41 sa diyang mingon sila na nalinghog sila naminaw sa kang Pedro sa mga daghang pang mga pulong o bugos ng mga tambang sa Pedro. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon nining baliko, kaliwatan nga baliko. Save yourself from this untoward generation. Sa diyang ilang sagop ang mga pulong ug ang tambag sa Pedro na nagpabautismo ang 2,000 ug nadugang kini. And the Lord added to the church those who have been saved. Ang church, ang mga tao, pundok sa katawhan, nga giyang gitawag gikan sa kangitgit, gikan sa kingdom of Satan, ngadto balhin nga to sa gingharian siyang anak. Kolosas Kapitulo 1, bersikulo 12-13. Yun mao nagbalhin ka na ito nga ito sa gingharian siyang anak. Gikan sa gahom, sa kangit-ngit, ngadto sa gingharian sa kahayag, mao gingharian siyang anak. O Hebrehanon Kapitulo 12, bersikulo 28. Niabot na nasulod na sila sa gingharian nga dili matarong. Sa pagdawat o gingharian nga dili mauyog, magbaton kita o pagpangalagad sa Diyos nga makapahimuot sa Diyos uban ang pagtahod o paghadlok. Kaya itong Diyos may kalayo nga nag-auto. Hebrehanon Kapitulo 12, bersikulo 28-29 sa inyong Biblia. Kamatuoran ninyo nga the first century Christian naana sa sulod sa mga nakadawat ng gingharian, naana sa sulod sa mga gingharian. Kung sa mga gingharian, dili ni building. Iglesia, muna siya. The kingdom and church is interchangeable. Iglesia, nga gipalit sa dugo sa atong Ginoong Kristo, gibayaran sa iya dugo, o sa natukod sa adlaw Pentecoste, humana siya mabanhaw, ikat mapatay. Dili ni siya denomination. And then, ninumdumo sa dihang gidakop ng atong Ginoo niya sa Juan Kapitulo 18, bersikulo 31-40. Masahod din. Ngayon din, 31. Unya si Pilato mingon kaniya, dadaan ninyo siya ug inyong hukman sumala sa inyong balaw. Ang mga Hudyo mingon kaniya,
supak sa balaod alang kanamo ang pagpatay sa bisan kinsang tao. Ilawom sa 10 commandments rules, obligation. Maghatag sa Dios ngadto kang Moises. 32 aron matuman ang pulong ni Jesus nga iyang gipamulong nga nagapasabot kung kinsang paagi unsang paagi ang kamatayon nga iyang pagkamatyan sa cross kay tunglo mo iyang pagkamatyan tubos atong tunglo. Busa si Pilato misulod pag-usab sa pretorio o gitawag niya si Jesus o miingon kanila, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag, ipamulong mo ba kini nga gikan kanimo lamang kung gisuginlan ba ka ba sa ubang itungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudyo ba ako? Ang imong kaugalingon nga nasod ug ang imong mga pangulong saserdote nagtugyan kanimo nganhi kanako unsay imong nabuhat. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili niini nga kalibutana. Kung akong gingharian niini pa nga kalibutana nan ang akong mga ulipon makig-away na unta aron dili ako igatugyan sa mga Hudyo. Apan karon ang akong gingharian dili gikan dinhi. Kunya si Pilato miingon kanya, hari ba diay ikaw? Si Jesus mitubag, gipamulong mo nga ako hari. Tungod niini ako nagpakatao ug tungod niini mianhi ako sa kalibutan aron ako maghatag og pamatuod alang sa kamatuoran. Ang tagsa-tagsa nga iyas kamatuoran magpatalingog sa akong tingog. Si Pilato mingon kanya unsay kamatuoran ug sa nagapamulong siya niini migula siya pag-usab ngadto sa mga tao ug mingon kanila, ako walay nakaplagan nga kasalanan kaniya. Apan kamo adunay batasan nga kinahanglan ko ang pagbuhi alang kaninyong usa ka punuan sa Pasko. Busa buot ba kamo nga pagabuhian ko alang kaninyo ang hari sa mga Hudyo? Unya ang tanan na nagsinggit pag-usab pangingon, dili kining tawhana kundili si Barabas sa katulisan. Una, ang akong gingharian dili nining kalibutan, spiritual kingdom, gikan sa langit, yang ipakanaw ni siyota. Dili na siya building. Inumdumi ang iglesia, ang tukod, iglesia mga tao nang ipangtawag niya. Ngadto, pagtawag niya pinaagis may balita. Maabot ang bagong balaod. Balaod sa espiritu, dili balaod sa unod. Dili balaod sa Dios ngadto kang Moises. Si Moises dili gikan sa espiritu. Samtang ang ikaduhang tao si Ginoong Kristo nga nagpakatao gikan sa langit. O siya, ang iyang balaod may balaod sa espiritu. O ang iya sa mga apostoles, guided by the Holy Spirit, gikonsaran sila sa Espiritu Santo sa diya nga nagpanulti sila. Atong panahon na si Pedro sab ang mga yawi, ang mga mensahe niya gikan sa Espiritu Santo, mga balaod sa Espiritu. Dahil ng balaod sa Roma Kapitulo 8, versikulo 1 hangtod sa 10, ini mo mabasa. Roma 8. Muna siya. Busa karon walay pagkahinukman sa silot niadtong anaa kang Kristo Jesus nga nagakinabuhi sa dili uyon sa unod, kundi uyon sa espiritu. Dili uyon sa kasuguan sa unod, kundi uyon sa kasuguan sa espiritu. Kaya ang kasuguan sa espiritu sa kinabuhi diha kang Kristo Jesus nagluwas kanato gikan sa kasuguan sa sala ug sa kamatayon. May kasuguan sa sala ug kamatayon. The Old Testament law of God through Moses.
patay dito to. Sipyat ka patay dito. Giluwas ta sa kasuguan sa espiritu. Gikan sa kasuguan sa sala. And then sa 3, ang wala mahimo sa kasuguan tungod sa iyang pagkaluya, pinagi sa unod ang Diyos nga nagpadala sa iyang kaugalingon nga anak sa pagkasama sa unod nga makasasala tungod sa sala, naghukom sa silot sa sala diha sa unod. Aron ang kinahanglan sa kasuguan matuman sa sulod nato nga wala magkinabuhi uyon sa unod kundili uyon sa espiritu. Kay kadtong mga nagsunod sa unod, bantayin ninyo ni mga bersikulo na nagtagad sa mga butang sa unod. Apan ang mga nagsunod sa espiritu sa mga butang sa espiritu. Kay ang huna sa unod mao ang kamatayon, apan ang huna sa espiritu mao ang kinabuhi ug ang pakigdari. Kaya ang huna sa unod mao'y pakig-away batok sa Dios. Kay kini dili magpasakop sa kasuguan sa Dios ug dili kayo mahimo kini. Ang nagsunod na ng kasuguan sa unod, di kinamusunod sa kasuguan sa espiritu. Ilan nang irambol-rambol mga ikasabot sa kasuguan. Ug kadtong anaa sa unod, dili makapahimuot sa Dios. Apan kamo wala diha sa unod kung dili sa espiritu. Kung magtuod nga ang espiritu sa Dios baga puyo diha kaninyo, kung adunay tao nga wala magbaton sa espiritu ni Kristo, kini siya dili iya. Kung si Kristo anaa kaninyo, ang lawas patay na tungod sa sala. Nung namatay matatungod sa sala, doon ay usang nagpakamatay. Maningon at si Pablo, 2 Corinthians 5:14. Kaya ang gugma ni Kristo nagpugos kanamo kay kami naghuna-huna nga adunay usang nagpakamatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Siya namatay alang sa tanan aron silang mga buhi dili na magkinabuhi sa ilang kaugalingon kun dili alang kaniya nga namatay ug nabanho tungod kanila. Tungod tay utangan ngadto sa espiritu, dili ta utangan sa unod nga magkinabuhi ta uyon sa balaod sa unod. Kung dili utangan ta sa espiritu, kinabuhi ta uyon sa balaod sa espiritu. The New Testament, Law of God through Moses, muna siyang balaod sa espiritu. The Old Testament of God through Moses, balaod sa unod. The New Testament through Christ is the law of spirit. Ano man? Lalang siya sa Espiritu Santo, gikan siya sa langit. Ang gingharian ng iyang pagkanaog din niya, spiritual kingdom. Naingon siya ni Pilato, ang akong gingharian dili nining kalibutan. Kaya kung ang akong gingharian ni pang kalibutan, naan ng akong mga sundalo muasdam ta. Spiritual kingdom. Diha sa Mateo 28, versikulo 18 sa Biblia. All power was given to me in heaven and on earth. Kuna iyang giingon sa atong Ginoo. O sa ipahimo niya matinunan ang tanang kanasuran. Pasahon ko. O ba na po yung nga iyang power is yuta. Magtayin nyo na. Mayang itong Ginoo, tanang kagahom sa langit o sa yuta. Tugyan ka na ko. Walain nga, dunay gahom sa langit o sa yuta. Itong Ginoo. Mateo 28, 18 hangtod sa 20. Ug miduol si Jesus og nagsulti kanila nga nag-ingon, ang tibuok nga gahom gitugyan kanako sa langit ug sa yuta. Unsang gahom na suban? Naani anang mga Diyos-Diyos. Nasuban pag nga dako-dako sa liyon. Busa panlakaw kamo o panudluin ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Magtudlo kanila nga nagpantay sila
sa tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo. Ug aniya karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gisugo ni Kristo, dili lang gisugo sa Dios ni Moises. Ayog irambol. Kaya dili na mahimong irambol. Ano di mahimo? Ang kasuguan sa Dios nga tukang Moises, dili mahimo mo ang kasuguan sa Espiritu isagol. Nga imong idugang. Kay dito, di sa napadugangan, kapalauran o kasuguan. Deuteronomio 4, versikulo 1, 2. Kung basahon. Para asa ni kasuguan sa Diyos. Munin suat. 1, 2. Ang title is si Moises nagatambag sa mga Israelinhon nga magmatin na huron sila kang Yuba nga ilang Diyos. O karon o Israel, magpatalinghog ka sa kabalauran ug mga tulumanon nga akong ginatudlo kaninyo nga inyong pagabuhaton aron mabuhi kamo o musulod sa manag-iya kamo sa mayuta nga gihatag kaninyo ni Yubang ang Diyos sa inyong mga amahan. Ang gisaad ni yuta dili langit sa mga Israel. Dili kamo magdugang sa pulo nga akong gisugo kaninyo ni pagapunhura ninyo kini aron pagabantayan ninyo ang mga sugo ni Yubang nga inyong Diyos nga akong gisugo kaninyo. Di mahimo ang New Testament, idugang po nimo dito sa Old Testament. Sa Galacia po, Kapitulo 3, versikulo 15, di sad mahimo nga ang kasuguan sa Old Testament, idugang nimo sa kasaad sa Diyos. Ngadto kang Abraham. Ano yun, suwat. 15, mga igsoon, nagasulti ako, ingon nga tao, bisan ang usa ka tugon, iya lamang sa tao, apan sa mapamatud-a na walay bisan kinsa nga walay pulos kaniya kung makadugang niini. Di mahimo nga Old Testament law of God through Moses idugang ni mas balaod sa Espiritu Kristo. Tungod sa kaluwasan sa imong kalag. Walay labot. Naagibutang nas balaod sa yuta. Panggamhanan sa yuta. Pabuot ka po nas Ginoo. Magipo, di adapos mga senador, congressman, itudlo po ang balaod sa unod. Sa tubangan sa Diyos, walay magkamatarungon, yung ispagtuman niya ng kasuguan. Kaya pinagis kasuguan, nag-abot noon ang kibalo, matingog sa sala. Dili na may paagi sa Diyos. Alang sa mong kaluwasan, sa mong kalag. Naingon hatong Apostol Pablo nga sa taga Roma, Kapitulo 10, versikulo 1 hanggang sa 4. Ang tinguas kong kasing-kasing, ug akong pag-ampong ngadto sa Dios nga unta ang Israel maluwas. Kay siya Israel po. Ano man? Nga ako saksi nila, ang sila adunay kasibot, kakugi alang sa Dios, apan mo kakugi nga wala luyugis kay balo. Kung wala sila hibang kaagan tungod sa pagkamatarong sa Dios. Ug buot magahimo silang kaugalingong pagkamatarong. Wala sila magpailawom sa pagkamatarong nga gikan sa Dios. Kay si Kristo mao ang katapusan sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo. Gitapos atong Ginoo sa Kristo gilansang sa cross ng Old Testament law of God through Moses. Tapos na. Idaog ko ng kalibutan. Ang atong tunglo iyang gilansang sa cross. Alang kita, unta mo alagad na tumaniya. Siya namatay. Iyang gihatog yan ang iyang lawas ito sa cross o iyang dugo sa bagong pakigsaad. Uy labot ng daan. This cup is God's new covenant, sealed with my blood, which is poured out for many for the remission of sin. Do it in memory of me.
ayaw isagol, kay himo kang mananapaw, ano. Unang kaligot-got sa Diyos, maabot ni mo ni Rambo ng Old Testament law, God through Moses. Nauna-unaan ninyo. Romans, Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod 4, wala, palawin niyo pagsabot. I-example na niya sa panagtiayon kanang Old Testament law. O ang Old Testament law of God, matod ni Apostol Pedro sa iyang unang sulat, Kapitulo 1, versikulo 24-29, na siya gayod ang midala sa atong mga sala, diha yang lawas ngadto sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala, ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Kay kitang tanan sa magkarnero nang hisalaat, apan karon nabalik na sa magbalantay ug magdumala sa atong kalan. Muna siya katumanan sa gitag na daan sa propeta. Gisulti daan sa propetang Isaiah sa pinagis Espiritu ni Kristo. Na pinagis siya mga labod kita mga ayo. Siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Siya nagpangos tungod sa atong kasalanan. Ang silot sa atong pakigdayat diha sa babaw niya. Ug tungod sa iyang mga labod kita nga ayo. Kay kitang tanan sa magkarnero ng salag. Ang tagsa-tagsa nato misimang siyang kaugalingong dalan. Ug gibutang ni Jehova diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Isaiah 53, 1 hangtod sa 6 inyong Biblia. Butangan. Siya mintalas itong sala dito sa kahoy. Isbala ang sulatan. Roma 3:20. Kaysa tubangan sa Diyos, walay bisan kinsang tao nga pagamatarungon pinagis pagtuman sa kasuguan. Old Testament na. Balaod sa unod. Kay pinagis kasuguan, nag-abot hinuon ang kibalo matungod sa sala. 23, Santo Bensais. Sanglit ang tanan nakasala. Hintil Hudiyo. Tanan nakasala. Nakabsan sa imaya sa Diyos. Sila pagamatarungon pinagis iyang grasya. Ingon ngagkasa sa pagkatinubos diha kang Kristo Jesus. Nga gitanyag sa Diyos. Ingon halad pasig-uli pinagis iyang dugo. Nga sa maong halad pagadawaton pinagis pagto. Kinhimoy pagpakita ang pagkamatarong sa Diyos. Kay siyang langitnom pagkimentuson iya lang gisiluan ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. Kini mo'y pagpamatuod karong panahon na siya matarong o siya mangamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Anaan nyo mga igsoon, kanang inyong gibarugan rong denomination. So taa pag-ayo Espiritu kung iya ba sa Diyos. Rambol gani ng Old Testament o New Testament, dili na iya sa Diyos. Katunga ay tinuod na wala. Ang katunga iya sa unod, ang katunga iya sa Espiritu. Di na mahimo isagol. Ingon sa panggawas mo niya, labaw na ng templo sa mga larawan. Kaya ang iglesia, may tukod sa itong mga tao ni, ng gawas ni. Gikan niya ng templo sa mga larawan. Gikan niya ng kingdom of Satan. Katong ipakita ni Satanas sa atong Ginoong Kristo sa Mateo 4, versikulo 8, hangtod sa 10. Ihatag ko ni mong tanang gingharian tibok kalibutan kung mapa ka sa pagsimba ka na ako. Patong Ginoo mitubag, pahawa ka sa tanas. Ay sulat kini nga may simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagara. So una-una yung mga kaigsunan. Dumi nga ang imong kalag labaw pagbilis kalibutan. What gain for a man if he own the whole world but lose his own soul? Una-una pag-ayo ang mong palugan. Pangita ang tinuod naging harian. Gamay ra nga panon. Lucas 12:32 sa Biblia. Yan ang kutob may buntag.